Santa House. Ito Santa House. So tanga reskuan mga guys, Santa House. Ay mo ni yang Santa House diri sa Mandawi ni siya mga guys. So Santa House. Wow. Oh, ni Santa House mga guys. Santa House. Santa House. Mamira mga guys. Kasi sa Santa House. Santa House. Asa na siya sa Pilipinas? Agos Mandawi siya mga guys. Mama. Ayo. Mama. Aman. Mama yung pupubo niya. Dati, kita kami. Buta. Sama guys. Okay na? Mandami guys. Kuan mo. Gawas niyo guys. Mabutang wala sila mo kuanto. Pagantay ko na wala sila mo tarong basta maroon nila ba? Ang simbahan to St. Joseph mga guys, Mandawi. St. Joseph Parish. Ano yung plaza sa Mandawi mga guys. City Hall sa Mandawi. Na ay orange brotos. Muna ang atong gisudlan ganiya mga guys, ang Santa House da Christmas tree babaw. Yan na so na ganiya. Fountain mga guys, oh. Ay fountain. Okay. Kita mo mga guys. Salamat mga guys.